Maadtong gabi na itong tanan guys. Update ko sa muhang kusina. So nice na siya guys kay. Nice kay ang iyang pintal. Nahuman naman biag isami. Retouch na lang na diha sa suga. Karon magsugod na siya pintal dali sa wall. Gisugda na po dari ag sa atubangan og pintal mambi. So gibutangan man nila og nahuman na pud siya na nice kay siya og pagkakuan kay pareho jud ang color ba na. Wow. Kaso lang bitin nagatuhang kurtina. Nice kay siya og o ano. Bagay jud siya ba. Pareho jud siya og kuan sa kuan. Tungag adlaw pud siya na yung trabaho. Usaray yang mahimo kada adlaw niya usaray yang mahimo. Mambi galuto day ko og kamutikyo kay timo nila libre man sila og timo. Nabisi ko kay nanangtang ko sa mga kurtina nga kay ang labhan. Diyan ay naluto diya. So ning sab ni GR yang manghud. Asa ka nila dapat i-check up? Asa gi-check up? Dira daw ko. Ilamit ra? Ilamit dali ra district Og district abutan to silang hapon. District sila. District? Na dugay ra ba kay diha? Liha ra man liha gipalihan ra niya nimo. Ma. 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 So guys, ganahan jud ko sa color nga napili ni Mambi. Kay murag makalamdag ra pud siya dali sa kusina. Diyan murag bugnaw pud siya nimo tan-awon. So katong mga ganahan di ay mo pa pintal with sibuos lubra na vidra jud ni sila kung tapon guys. So, medyo mo magmahay sila ang mga trabaho kay lindo ni sa uslob pinto guys. So makita niya naong kay kaning saka guys pa mo ni GR mo ni uslob pintor mo ni mga tauhan ra nila ng mga practice ito pa pero kanina kasi pinaka pintor so yung tip guys ano ko nila care wala orderan pa so ning light na jud siya mambio. First coating pa man to. Kani mo na siya isikan coating oh. So ato din ni siyang pa una na ko ni Nicole ni upuan. Suga aning tunga nga box. May nalingin ba. Mas nindot na siya kung naisuga ko dito. Busy kayo sila.
So sa katong mga ganahan mo magpapintal katong mga nagkuan pwede ra jud mo message na rin silang feeds guys Uslob Pintor. Eh, nindot kayo sila awa ko. Balat ta guys ug wala ni kutsilyo ni ha. Mo ni kuan guys. Ako ba lemonsito. So ano ko mo gamit ng kutsilyo. Tamis ni Kado, salamat din sa naghatag dani. Si Maricel Uyam, utang kay na siya guys kay sige na sa panghatag og unon. Pomilo. Siya tawag din si Joha guys. So mga ni pangawaton sa una. Uron ni siya. Diba? Huwag kutsilyo ay ni. Ayan siya. Oh, kasi mga on. Tamis kayo siya guys, lang ko siya ano kayo? Ngayon ta. Tamis kayo. Thanks for watching. Yung gabi natong tanan guys, so update na ta dari sa kusina na mo. Kumuha na ni siya. Oh. Thanks kayo Ma'am B. Nice kayo sa pagka-color kay mura siya og na ipagka pink na ipagka basta og sa personal ni guys kaso lang sa video mura man ta. Sa personal, indot kay sa pagka-color makagwapa, di ba? Gwapa ko sa mood guys. Ang gwapo sa mood. Bitaw mura kog dog sigbin. Arang bisihan jud na sa nga tanan guys, grabe. Halos di na ta maka hawid og cellphone. Di na ko maka kuan gipaningat taman kay nang ko karang ay Ginoo ko karang grabe mo kuning kaabog guys kay gapong adlaw waga liha sus murag nag-snow dari guys wala jud ko maka video murag nag-snow. So mo na ni siya guys ang resulta kanang asa to remote pa. So wala ko kabawag asa remote guys kay wala guys ni kuldar eh. Arang bisihan na mo na ang kaligo-ligo pa ko singot kay nag hinihinay na pud mi og panguan. Hinihinay mi og pang hipos-hipos ba kay grabe man jud abog guys basta magani ka magpapintal ka grabe jud ka abog mag snow jud lang kuan kay magliha lagi nga. Ja si Papay din tabang na sa gliha dito sa kuan. So katong basig mo ta na sa color na niya mo kusina may hang color 2456 tiramidas. Tiramidas. So mo si color tiramidas ng color dali sa muhang kuan ja white na sa ibabaw. Oh, di ba nice kay sa guys. Nice kay pagka kuan ba color. Kay mura po siya kanang naipagka bugnaw, naipagka basta si Ma'am B ang nagpili lang ni guys, ni Ma'am B. Salamat ka Ma'am B. Jog sa CR. So sa ni pakita ni guys kay bisag wa pa ni mahuman kay hapit na jud ni. So ang sa CR guys, di ba? White ra jud na siya, ang ipakuan white ra kay para lamig para nin lamdag nagsulit mo sa CR lamdag. Lamdag kay siya mga kuan. So kuan pa pud ni kanang kapahunon pa pud ni kay abog pa lagi kaso. Nunon pa ni kay pa pud ning nahumaning. So white ra na siya na. So ang CR guys na siya heater guys na siya kuan. Dibuta wala tayo dito na rin pamumot niya. Naman tayo yung mukay siya. Nara niya gitong kong gari kay. Mo, hindi na lang yun. Basta ko pa rin mahuman. Tanan, magbutan po ko dito sa lido. Snake plant. Kay ganahan ko nga na yung snake plant ang mga CR. Or nari dapit. Butangan lang snake plant nga. Tanong. So katuning comment di idis ni Agi nga
dili to bagay tong rubber plant. So temporary ra to guys, sa haratos ang testing ba. Ka picture ako na to testing ba. Pero di jud to yung ayang ibutang lang to, pero puli-puli good kanang puli-puli ra ka og kuan no. Ay trapo sa sahog kay para abog lagi guys. O pa ni mahuman og lining ning diri sila na. Kunja kanina si kan kuting na ni si mao na jud ning color. Pero na pay mga irritats diha sa babaw. So mag lain-lain na color diha sa nakakita na ko sa aking vlog. So kay diga kuan kay grabe abuga. Unsa kani siya guys kaning box pani siyang ipasub. Ana siya kanang baga ra mag kay sa pagka cabinet good ganahan ko ng cabinet nga may mga ana-ana bitaw sa sagad nga pwede nga katungan. So temporary pa ning mo kuan dari. Baga ra kay siya sa ipataas pa na kamay dadto. So moro to kanang harapong giat mo guys kay wala ko ka-upload gahapon adlaw mana na. Nice na mong kusina. Diba guys, kanang may ka nga ang tag-iyada ni OFW guys. Naning kamot in taon sa panarbaho sa Amerika, OFW. Si Mambi. So pasensya na muna nas kuan kay wa pa na mahuman. Nice kadto sa pagka kuan ba. Kay kuan ka ng nice siya. Nice kayo siya guys. Diyan na ba yung mga napilit dari nga mga miming natug na kaya kani among mingming sa tiris na mo ni butang og maadlaw pero sa sud amo ni siya gisud kay mo ni among guidance among kuan ni siya kanang uy ano man kat uy na away na pulis na. Kuan kaning na butang pag kay wa pa ni mahuman nagamuhang kwarto pa nahuman siya og kaning varnish kaning pero giliha ano na siya. Hoy, ano man ang away mo ha? Kuan ka. Jagi temporary sa na magbutang dari ag kanang table. Ang sa mga kwarto na human siya guys na. Among kwarto na lang ang kuwang. Ang Nicole lang man ako dito. Nang man ako diyang kwarto. Kaning jam. Ano man siya nang may murag. Ay, dapat pala di pa na siya isarado. Hamis man siya. Diyan ka Mambi na man po siya na. Dako man yung kwarto ni Mambi. So hapan ang panantangan guys ug mahuman mi. Tanan-tanan dari hapan ang panantangan ng kuan panglabhan pa ng kortina. Ang final na mi. Diyan agamang sala sa tabunan pala siya og kuan okay. Kamiton pala mga styro. Jaryo. Sa gawas kalang na gawas na ito so ito yung mga nice kayo ka ugma mga pinturahan na po na nilang teris dyan kuha na po na sila na diri guys maayo na po na ng Christmas tree di pa dyan na makuha na kay mo lagi na grabe nga buga pa salamat ka dyan Mambi na gipang putos pa ganina mong lights dari kay abog pa dyan siya Diyan ka na mga bintana, ipainal pa dyan na nila uma. Diba nice ka dyan guys. Manis jay katas sa OFW guys. Gikan ba ako kuan guys. Amerika. So mani katas sa pagpaningkamot ni Mambi. Diyan yung pagpaningkamot. Ningkamot siya to grabing panarbaho niya sa Amerika para pahimuan niya o mahapsay ka muhang bayi ba. Salamat jika jo Mambi. So balik ta sa kusina. Kay ug masugod na pud guys og panindag iskindi kay nang mga iskindi guys. Nahalinan ako ganiha og 150 kay mga kuan dari na malit man. Daga muhang kuan dari wa pa jud mag-arrange.
Kaya na, abog pa ka ni sa guys. So, grabe pa dyan namang trabaho aning kuhan pa dyan ni ka ng ay pa dyan ni madyo kuhan. Mabisi pa dyan ni pangwanda ni. Kaya grabe pang abuga. So, mag-init sa ako dali sa utan guys. Kaya nag-utan mo ko kanina. Nanari ko yung mantika guys sa baboy ni si dyan pagpista kaya naghanap ang kadong mantika. Bigyan na siya pang prito isda. Pang kuan. Diyan. Utan guys ang initin kay utan man ko ganihan na. Mingaw dari kay kami lang duha ni Papa Idi. Oh, ala. Ay gas na. Tabi guys ka nang singat. Wa pa yung mga gamit kay pangtang-tang na rin mga gamit guys kay abog lagi. Napo ko inunan guys na gibutangan na og talong isda nga inunan. Diyan kay cameraman duha ni Papa Idi dari. Salamat kay kadto sa nag-sponsor dani hang kilay na. Sa taot nimo diha salamat. Di ko makapakilay guys og kanang nice na. Kay di na ko ingnan nila nga naupaw na hang kilay. Wala na mag-BIB ay na guys nga naupaw ang kilay. Kay magluto pa dai ko og kuan. Magluto pa ko og pagkaon ni Mingming. So guys, di dyan may makaingani guys. So, di pa tingnan ni Mambi. Sobra ka butan si Mambi kay tagsaritaw nga ingana bitaw guys nga. Babayan ka. Salamat kay Mambi pa. Thank you, ma'am. Kami lang duha dan ni Bapa bayan. na kayo ang balay. Si Mambi, magminjo sini kulog si Crystal kami nang duha dan ni Baja. Nagbugno mi daning duha guys. Naman to yung utanang ano kunong para na ko agamong bahay nga patramami kuno kabuok. Simple na guys, ugnay bisita na kay kapahigdaan. Na, away na. Away na. Ano naman mo? Hala pa. Pabaati sa Republic kay basig makaabli pa. Ko ang saging. Amo dispenser na pa dari gibutang kay abog pa man didto. Saging kang ka? Ano makaway mong duha? Away. Huwag ka mong dining na aderes gawas. Ano man? Nga naman, kono. Be, surya be? Masabi nyo giawayan nga maway humang panihapon. Oh, daghan ka rin ipakaon. Ikaw. Kiss mama. Kiss mama. Kiss mama. Dali up, Mon. Mon up. Yang ikuit si daddy. Yang ikuit si Dante. So, di naman iikuan guys kay patya. Ang gilid ko sa utan. Ang utan guys, ganihapon pa.